dili nga na ba nga kuan, dili na sa pala, dili ka na kung unsay mong istorya lahi mong buhaton dapat kung unsay mong istorya mao ay mong buhaton. Kay kita ang gihimo nga model sa uban nga tao dapat makita sa ato nga Kristohanon jud ta nga makita gid sa ato nga naagi Ginoo sa ato kanang nay kanang nay kalahian ba bahalag daghan kaayo kaning bahalag daghan na kayo sila pero makita gihapon sa imuha ang kalahian bitaw nga uy unique lagi ni siya unsa din na sa iya nga wala sa ako murag permi lagi na siya malipay murag permi lagi sa pasar maski di magtuon no ano makita sa imuha ba ay na kabalo na ko ano mga ingon sila kabalo na ko unsay wala sa ako nga nasa iya ang Ginoo ano muna ilang maingon silang istorya ba nga maka-reflect sila ng kaugalingon niya nagi day kulang gihapon sa ilaha maski na sa ilaha ang tanan no mao na ang Ginoo no kung wala kay Ginoo murag wala ra gihapon mapildi ra ka sa naay Ginoo maski pag kuan kanang sa maski pag ang Kristohanon way kwarta pero magpabilin man gyapon nga malaypayon ang daghay kwarta sige guna-una be saon pagasto ang kwarta